kaigsuon. Sa panahon karon, kinsa man ang imong paglaom? Sa panahon karon, kinsa man ang imong hope? Para sa tuwa nga mga Kristohanon, Jesus Christ is our only and our living hope. Padayon ta sa pagpangalagad mga kaigsuonan. Please like, share, and subscribe niini nga channel para sa adunay mga dugang nga mga videos o mga maayo nga mga balita nga diri ra nato makita.